Instead abi ka mo plite. Ako'y mo plite. Lah. Well, sige to English. So, sige guys, sana ta sa English dapita. So far wala pa tayo nakita diri nga atong mahimong pasahero sa atong Go-Goder. Sa atong Go-Goder nato, wala gyud, wala pa gyud siya. So, susuwayan ni diri ana aba. Oh boss, good morning. Kanang nag-offer ko og kuan, kanang free ride ba? Sige ta kay hatod. Sige, pwede na sir. Sige, asa man kana ko pwede hatod? Kanila, Detail Avenue ba? Sige, okay ra kayo. Sige na yan, hindi ay. Free ride niya. Sige. So, sige, tara. Tagay lang, asa, basta Banilad lang akong kuanhan, tagay lang ko sa Taliko. Sige sir. Okay, sige. And then, okay na. Asa mo ka nagtrabaho day? Asa mo na ka ng restaurant? Wow, lami ra favorite rin akong Japanese ihatod sa kalituhan niya kuan. Kanang wala ra. Kusiner. Kusiner. Ilan na may edad niyo? Bata pa rin kayo ka? Wala lang yan. Pero namin yun, nagalong. Uyab na. Mura na naging interview ni. Sa may mong kantahon. May mong kantahon. Kantahon? Yung orang bermatur ba. Interview na, good. Namanat. Lang, maabot rata dito. Asa doon sa kuan? Banilad nga kanang country mall? Wala kampus. Sa may 84 dito. Okay. Okay. Ito, diri sa ato sa kuan di ay IT part akin na lang. Basol diri Yoshimitsu. Mahalo na di ha? Ilang 599 599, 500. Unsa man na siyang 509? Ano na siya? Unlimited na ano? Drinking. At pan drinks. Wala na po sa drink. Ano na siya? Kanamurag some gift style. Pero Japanese lang siya. Atong gastasan kamay. Dito. Saler, Lexio. Sana kumahalon. Insan. Sige. Ya, sure juga nga diri ra. Albino, ako ka lang. Kevin day. Ay, sadong wapa ta mahuman. Muda ka kani. Dalhan na ha. And then wapa ta mahuman na. Nata yung sponsor ni from US sila si Jan Yapog si Manjina. Nagtiayon sa mga buutan kayo. And then tayo sa ha. Sila. Instead abi ka mo plite. Ako'y mo plite. Lah. Lagi. So, salamat kayo. So, anak, thank you kayo sa iyo kasulti sa tong sponsor. Salamat kayo. Sige, Brian. Okay. Salamat kayo. Hello guys, human na yun nato sa hotdog. Ang problema, makalabang ba ko? Yes, thank you Lord, makalabang ko. Oh guys, human na nato si Kevin og hotdog sa Yoshimitsu. Yoshimitsu nga pag-restaurant. Shout out sa taga Yoshimitsu. Yan you guys. Mo pala makakaon ko diha pohon. So, ana, padong na ta uli, mo report na sa tong asawa ni. Okay. So, thank you sa atong sponsor. Nilang Sir Jan o ni Ma'am Jenna Yap. Thank you so much. Salamat. Salamat kami sa parol sa iyang ride. Iyang ipaambit po sa uban. So, thank you kayo. Thank you Lord. Thank you sa tanan. So, please do subscribe and share our video sa Facebook, sa YouTube, tanan. Mungkin sa ito'y kaparintihan nyo, higalan ka, tanan uyab. Ikaduhang uyab, ikatulong uyab, ay apil na ninyo. So, sige, thank you kayo. See you in the next video. Bye-bye!